Usa ka opisyal sa pulis sa probinsya sa Bukidnon ang mihimo karon og mga kaang nga gama sa disposable face mask. Atong sayron ang report ni Cyril Chavez. Nahuna-hunaan ni Police Lieutenant Colonel Ellen Avanzado, usa ka forensic chemist ug chief sa Bukidnon Provincial Crime Laboratory, nga aron makatabang sa pagpakunhod sa nagasakang ihap sa mga basura gikan sa disposable face mask sa ilang probinsya. Iya kining gihimong kaang aron matamnan. Human makolekta ang used face mask, isanitize una niya kini gamit ang disinfectant. Human, tahion ang duha ka mga face mask ug iporma nga susama sa usa ka kaang, dayon butangan og yuta aron tamnan. Doon na kanay pinasahing kaang, nakatabang ka pa sa waste management. Pero advocacy man gud ako nga as much as possible repurpose sa gyud para dili siya single use lang. So gamiton lang nimo siya for briefly dayon in the landfill for a long time, di ba? So mo to siya kung giuna-una nga why don't I reuse this mask? Nindot sab kuno nga material ang face mask alang sa mga tanom tungod gama kini sa polypropylene kung asa makalahos-lahos lamang ang hangin, di susama sa mga kaang nga gama sa plastic. If the face mask is from the hospital, dili gina siya dapat i-include sa major circulation trash. Okay, it should be considered infectious. But what about katong nasa mga residential houses, sa mga houses lang? They can't be considered infectious. But since we have COVID, kinahanglan nato siya i-disinfect. Plano karon sa opisyal nga maghimo og dagkong kaang aron kabutangan sa mas dagkong tanom nga ibutang sa iyang home garden. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao.